Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katugtungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Nobyembre 29, tuig 2022, kamataranan. Ang ihatod kaninyo kini mga balita nga naipos sa CCTN kang Policia Rin Park at Telephone Manager Kapitan Dennis Tabar ang ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal at nasyonal ug sa kami ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-istot kami sa mga butang na may labot ang among basahon yung mga text messages e parang ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal sa Tanadan, Gabanato atong part ng Batang Buntag, Kunsihao, Maluwano, Inocando, Tabar. Kons, may butag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong sugdan natong programa pinaagi sa pagpadangat sa atong latest weather update. Ikis pag-asa Mactan, Sir Jomar Aclarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kini itong latest weather update karong adlaw. Intertropical Convergence Zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere na nakaapekto sa milalawigan sa Mindanao. Ang atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpangilat ug pagpanugdog. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue mga thunderstorm or rainfall advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan ng hangin masinati sa Visayas ug kadagatan, malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius, natay heat index na moabot sa 37 to 38 degrees Celsius. Adlaw mo salop alas 5:20 sa hapon, ang dagat mo taob alas 4:17 sa hapon ug muhunas alas 6:21 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 7:45 sa buntag, gikan dire sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, Jomar Clarino. Daghang salamat si Jomar Clarino ug maayong buntag niyang tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon adita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Provincial Board approves Cebu's 20 billion peso budget for 2023 in Cebu Province. Sa super balita sa Sunstar, lalaki gipusil sa kapuyo tipi sa Barangay Madridejo sa Alegria Domingo sa hapon. Sa The Freeman, for alleged extortion, Register of Deeds official arrested. Sa Banat News, sa The Freeman, abogado sa Register of Deeds sikop gipasangin lang ni dawat ug bribe money. Sa Philippine Daily Inquirer, Protestant leaders claim being red-tagged by AFP. Sa Philippine Star, DILG says no let-up on drug raids. Sa Manila Bulletin, Navy commissions 2 attack vessels. Ug sa Tempo, Bukidnon massacre. 4 dead, 2 hurt in Land Row. Maugat ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa among pagbalik. May padangat kaninyo mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy ug karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, abogado gisikop sa NBI 7 human gituuhang nangilkil sa iyang kliyente. Bisan pa man og gihimakak sa iyang binuhatan, nakuhaan kinig 150,000 pesos nga marked money atol sa operasyon. Ang kasayuran ni Gian Navarro.
Gipaubos na sa inquest proceeding sa buhatan sa Ombudsman Visayas ang abogadong si Attorney Reynaldo Mayol human gipasaka og kaso sa National Bureau of Investigation 7. Nasikop among abogado sa ilang entrapment operation niadtong Nobyembre 25 siyang buhatan sa Register of Deeds sa Dakbayan sa Mandawi. Tuod kini sa giingong pagpangilkil sa iyang kliyente aron maproseso ang dokumento sa lunang gipanag-iya. Gibutyag ni NBA 7 Director Attorney Renan Augustus Oliva nga nidangop sa ilang buhatan ang reklamanteng si Manuel D. human siya nahasol kang Attorney Mayol. Nakita sa investigasyon nga nangayo ang abogado kang D og 100,000 pesos aron ma-annotate ang certificate of title sa iyang luna. Samtang gipangayuan usab kini og laing 150,000 pesos aron maproseso ang matud pa laing titulo sa yuta. Hinungdan nga nalusad ang ilang operasyon niya ng panahona og naaktuhang midawat sa gipangayong balor ang abogado. We'll continue our investigation, of course, because this is only during the entrapment operation. Under the law, we are required to file the case within a certain period of time. But it doesn't mean that we will stop our investigation because additional complainants might come here and file complaints to continue our investigation. Nagdumiling mo atubang sa kamera ang abogado aron depensahan ang pagdakop kaniya apan hugdanon niyang gimakak ang pasangil sa giingong pagpangilkil. Kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees ug direct bribery ang giatubang ni Mayol. Nanawagan usab si Attorney Oliva sa ubang mga kliyente sa mong abogado nga modangop sa ilang buhatan kuno galing na biktima usab sa susamang binuhatan. Yes, any person similarly situated regarding these kinds of dealings, not only in these areas, even in other areas, you can come to our office and request for investigation. We'll investigate. We'll help you. Ian Navarro, CCTN News. Sa laing bahin kagamuhanan sa syudad sa Lapu-Lapu nakadawat og napulo ka mga awards gikan sa DOH sa 2022 Local Health System Award. Si Chan misaad sa paghatag og incentive sa mga kawani sa City Health Office. Ang kasayuran ihatod ni Foch Anthony Inso. Makadawat og performance bonus ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall sa buwan sa Disyembre. Kini mag-anunsyo ni Lapu-Lapu City Mayor General Dahong Chan, din matag kawani makadawat og 25,000 ka pesos pataas nga performance bonus. Matod ni Chan nga hinoon alang lang kini sa mga regular coterminous o casual nga mga empleyado. If their salary is below 25,000, they will receive 25,000. Minimum of 25,000. And then If your salary is more than 25, you will receive the more than 25, whichever is higher, no? So, if you receive 35,000, 35,000 ka. Sumali Chan nga kiniisip pasalamat sa syudad ngadto sa ilang mga kawani tungod sa daghang mga pasidungog nga ilang nadawat karong tuiga gikan sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Samtang mga job order employees sumali Chan na makadawat gihapon og salary differential nga mokabat og kapin sa 13,000 ka pesos. GO will receive differentials. They will receive at 13,000 pesos if they're working from January until December. Gawas ni ini posible usab nga makadawat og special risk allowance kun SRA ang mga kawani nga mokabat og 10,000 ka pesos. Foch Anthony Inso, CCTN News. Mga opisyal gikan sa upat ka mga lungsod sa isla sa Camotes formal nang nanumpa ubos sa partidong 1 Cebu. Nakahigayon sa pag-awhag si Governor Gwen Garcia sa mga kauban sa partido nga makikhiusa na kaniya. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gihulagway sa partidong 1 Cebu nga makasaysayanon ng panagtapok sa mga incumbent officials gikan sa isla sa Camotes nitong Sabado sa Tudela Civic Center. Nakahigayon sa pagpanumpa ang 48 ka mga barangay captains, vice mayors ug municipal councilors gikan sa upat ka mga lungsod. Apilosab sa mga nanumpa human ni pasilong sa 1 Cebu silang Tudela Mayor Grayman Jojo Solante, San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano, Poro Mayor Edgar Rama ug Pilar Mayor Winky Santiago.
Gibutyag sa ABC President sa lungsod sa Poro nga gipatawag sila sa miaging semana ug nagsabot sa ilang desisyon nga mobalhin sa One Cebu. Nakabot nila ang desisyon sanglit nakita niya ang kaayo sa kasamtangang administrasyon sa ilang lungsod. Sa may istorya. So kami tanan mga kapitanes, kasi pa ko may nagdasa tingog sa City Command Barangay. So willing sa tanan na mulunod sa partido One Cebu. Isip pagsuporta sa atong gobernador. Susama usab ang nakita ni Mayor Santiago sa ubang mga opisyal mong nakahigayon sila sa pagbalhin sa partido ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Human nakabot ang desisyon uban ang mga opisyal nakahigayon sila sa pagpananghid sa mga kadagkuan sa bakod party sa mga Durano. Bisan pa man og nakalitan og nasakitan matud pa sa pagbalhin, gitahod sa kaninilang partido ang ilang mahinungdanong desisyon. Padayag na sa mong katuyuan, but murag sayo-sayo pa man siguro, tinggal ito, nasayuan na mo. Wala pa yung definite nga panang atong sila sa atong kwan. But the respect was there, cordial, hanggang gapon, amigo kita, but wala definite nga plano or instruction asa may padong. Murag itagaan lang siguro may kanang among kagilingong desisyon. Dako ang pasalamat ni 5th District Congressman Duke Frasco sa giilang makasaysayan ng panghitabo sa ilang partido. Human nadungog ang panawagan sa mga Sugbuanon, mipasalig kining moabag kanunay sa mga panginahanglanon sa isla. Maningkamot pagyunta, maninguha pagyunta, nga mapunaan pa ang ato ang nabuhat na kuyog sa ato ang gobernador, kuyog sa ato ang mga board members diri sa 5th Distrito, labi na gyud sa isla sa Camotes. Gilagwan silang party president kasi Gobernador Garcia nga mas gipalabi sa mga opisyal ang ilang palabra de honor. Tungod kini sa nimong panawagan sa konstituente nga makigiusa sa kasamtangang administrasyon sa Kapitolyo. Ang panawagan karon sa gobernador ngadto sa mga kauban sa partido nga makigiusa gayud uban kaniya alang sa kaayuhan sa tibuok probinsya sa Sugbo. Sa mga opisyal dinhi sa isla sa Camotes ang ilang kayusan. Pinagi silang pagpanumpa ubos sa partidong One Cebu. Alang hinuon kini matud pa sa kaayuhan sa ilang mga konstituente sa umaabot. Gikan dinhi sa lungsod sa Tudela Isla sa Camotes, Gian Navarro, CCTN News. Sa lain bahin, dulan sa usa ka gatos ka loose firearms ang nasakmit ug ang uban gipang turnover sa Regional Mobile Force Battalion 7 nga nagbase sa Cebu nga subay usab silang subsub nga kampanya batok sa mga armas nga way lisensya. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Sa datos sa gihatag ni Police Lieutenant Colonel Ronan Clarabal, ang Battalion Commander sa Regional Mobile Force Battalion 7, sukad sa Oktubre 12, 2022 sa tol sa pagdingko sa katungdanan ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, isip hepe sa Police Regional Office 7, maabot sa 23 ka mga loose firearms nga ilang nasakmit, 54 ni kalibre 38, napulo ang kalibre 5.56, napulo ang kalibre 22, siyam ka improvised shotgun, unom ang kalibre 45, duha ka 9mm, samtang tag-usa ang improvised caliber 5.56 o improvised caliber 7.62 rifle. Gawa sa mga voluntaryo nga nitahan sila mga armas nito mga sibilyan sa bukid. Doon usab sila nadakpan silang anti-insurgency operations. Mato ni Clarabal nga ilang gihingusga ng kampanya batok mga loose firearms sa Kabalaka nga gamiton kini sa mga criminals. In relation to our mandate, pinaigting po natin yung pag-uuhuli po ng natin mga firearms, mga loose firearms, especially in our province. Gihangop ni General Alba atol siyang inspeksyon sa RMFB 7 sa lungsod sa Cebu nga. Sanglit ako kinig impact silang kampanya batok kriminalidad. Sanglit ang kasagaran sa gipanggamit sa krimen, mauman aga mga loose firearms. Awahag ni Alba nga to sa publiko nga doon na pa'y gipangtago nga mga armas nga walay lisensya, labing maayo nga itahan kini sa 12 nga police station sa ilang lugar. Dili na paabuton nga mga pulis ang moadto silang kabalayan tungkol mamahimo nga magatubang silang problema
unya kung malutsan silang search warrant gikan sa korte. Samtang gisusi ni Alba ang mga kagamitan sa search, rescue and retrieval sa RMFB-7 kung sangkap ba kini kung ugaling dunay katalagman nga moigo sa Central Visayas. Dunay usa ka man truck o hinotruck ang kampo. Lakip niini ang duha ka search and rescue conservan nga mutungas sa kabukiran, duha ka rubber boats ug usa ka speedboat nga may gigamit nila sa operasyon sa lalawigan sa Bohol. Gisaran sila sa Piero 7 nga dunay usa pa ka single cab back-to-back Hilux nga makatabang silang pagpatrolya sa kabukiran sa Central Visayas. Honest to goodness, sir, our regional director is very supportive in terms of logistics. I have to be frank and honest with you that as you can see, our vehicles during deployment, they are serviceable. All of them are serviceable. Si General Alba siyang bahin na kanayon nga ang Piero 7 abli gihapon sa mga local chief executives kung muhatag silang donasyon nga mga kagamitan sa kapulisan sama sa dagkong trucks o guban pa nga makatabang sa peace and order sa usa ka lugar. Gawa sa gamit sa gubat na kinahanglan usab sila search, rescue and retrieval equipment. Definitely, we do not discourage other stakeholders, particularly our local chief executive, lalo na pagdaanan na natin yung Typhoon Odette. No? So these units actually are capable, no? But sometimes we don't have much of everything, lalo na yung mga heavy equipment. Kasi ang halos makita niyo is sasakyang pangdigma. But what we need also is yung SRR equipment natin, na ito yung medyo kulang din sila. Sa nakikita ko sa ngayon. Una nang ipahibaw ang kagamanan sa dakbayan sa Sugbo nga sa 2023 dunay paliton nga mga bagong sakinan alang sa kapulisan sa syudad. Lakip na nini ang 26 ka mga motorsiklo nga maggamit sa Bisdak Riders Cup pagukod sa mga kriminal diha sa kadalanan. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa atong katapusang balita, nadakpan sa mga sakop sa Parian Police Station ang responsable sa pagkawat sa mga Christmas decor sa Osmeña Boulevard sa siyudad sa Sugbo nga gigastuhan sa kagamhanan. Ang tarpaulin nga dunay hulagway ni Mayor Mike Rama gibaligya sa Carbon Public Market aron itabon sa mga utanon. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nadakpan na sa Parian Police Station 1 ang responsable sa pagkawat sa mga Christmas decors ug tarpaulin nga gimuntar sa kagabanan sa Dakbayan Sugbo sa Center Island sa Osmeña Boulevard ngalang unta sa programa ni Cebu ni Mayor Michael Rama nga Christmas City. Mato ni Police Colonel Erenio Dalugdog, hipis sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo, nga nakuha sa suspitsado ang tarpaulin nga kinawat nga mobalor sa 4,000 ka pesos. Siya usab ang suspitsado nga naggisi-gisi sa Christmas greetings ni Mayor Michael Rama sa Osmeña Boulevard. Duha ka buwan na nakalabay, nadakpan na usab kini sa kapulisan sa kasong pagpanulis ug pagpangawat. Lagip na ang pagpanguhag ng mga cable wires sa area sa Miliana Police Station. Actually, nadakpan na kagahapon sa alas 4:45 sa hapon. No? He was arrested for theft and recovered on him yung tarpaulin na worth 4,000 and this is the same suspect na siya dito ang nag-cut and nag-destroy sa tarpaulin greetings ni Mayor Mike Rama. So he was also previously arrested for robbery and theft last 2 months ago for stealing cable wires. Mato ni Police Major Efren Diaz, hepe sa Parian Police Station, na dili lang una nila ganlan ang suspitsado tungod kay doon na pa sila gihimo nga follow-up operation. Apang gibutyag nini, nga nailan na nila ang laing duha pa ka mga kaubanan sa suspitsado, nga pulos mga batanon nga may nagtambayayong nga makuha ang tarpaulin ligip na ang Christmas lights nga gimuntar sa Center Island sa Osmeña Boulevard at tawangan sa Cebu Normal University. Actually, tulo sila kabok atong duha, identify na namo, then we were still conduct follow-up operation. Baligya matod pa sa mga suspitsado ang tarpaulin sa Carbon Public Market aron itabon sa mga utanon nga baligya sa barato kay nga presyo. Mao na kini ang pangita sa mga suspek nga mao ang pagpanguha sa mga tarpaulin nga gipangbitay diha sa karsada lakip na ang mga Christmas lights aron ilang ibaligya. Ilang ning ibaligya sa carbon, ibaligya niya 250, 200 para pang-cover sa mga prutas-prutas sa mga nagbaligya sa carbon. Matutukan ni Dalugdog sa mga sakop ang pagbantay sa mga dayan-dayan sa Pasko nga gipangutang sa Center Islands ug sa mga skywalk tungod sa programa sa kagamanan sa Dakbayan nga mao ang Christmas City nga salmutan sa mga magpapatigayon sa syudad. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago itong mga balita nga naipol sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Taban. Inyo katong nakita o nabati sa Society 47 din sa CCTN Channel 47 sa Radio DYHP.
dugang mga balita ug pag-isgot-isgot riyo sa mga balita. Karong adlaw ay sugod. Muminus na ang presyo sa petrolyo. Ang dako-dako og minus mga higala mao ang diesel. Muus-us kinig 3 pesos og 95 centavos matag litro. Igo-igo sa gyud. Sugod karon ha. Samtang ang gas kung kerosene o gasolina muminus og ang kuan lang ang kerosene kung gas muminus og 2 pesos og 65 centavos. Apan ang gasolina muus-us lang og 85 centavos matag litro. So ang local oil firms kagahapon mi announce dining maong price adjustment sa ilang product nga ilang i-implementar sugod kaganing alas 6 ang Shell, no? Ang Shell misugod kaganing alas 6 85 pesos 85 centavos nga minus sa ang gasolina kaganing alas 6 3.95 litro ang us-us sa diesel o 2.65 ang litro sa gas. Mauna sa Shell o sa Petrogas alas 6 gapon kaganinang buntag gasolina 85 centavos ang us-us 3.95 matag litro ang diesel o sa clean fuel alas 12 sa tungang gabi, no? Kagabi pa gasoline 85 centavos matag litro ang us-us diesel 3.95 matag litro. Ang price adjustment gibase nila sa monitoring sa means of Platts Singapore MOPS ikan Nobyembre 21 ngadto sa Nobyembre 24. Ang MOPS mo'y daily average sa tanan nga trading transactions sa petroleum products sa Singapore Trading Hub na mo nagsilbi nga benchmark nga gigamit sa Southeast Asia apil na ang Pilipinas sa pagpresyo sa mga fuel products. Mao kana na atong maibawan karon ato na matagamtam karon ang pag-us-us sa presyo sa crudo o diesel, sa gasolina o ingon marusab sa gas kun petroleum. Okay. Thank you so much. Sinaot pa nga kining magkadunay pa kining pag-us-us, no? Kay ang atuam sad god nga dollar o sana ni ka inungdan ang atong dollar, ang atong peso to the dollar mga higala ang exchange rate milig una, no? Milig una ang ato nga peso tungod sa pagsud sa daghan kayo nga mga gift sa mga dollar nga gikan sa OFWs nato. Nagihatag isip pinaskuhan sila mga minahal sa kinabuhi dinhi sa Pilipinas. Ako ding ipahibaw nga dunay pahibaw ang atong pag-asa nga labing dako kuno nga parte sa Pilipinas maka-eksperyensya og init, hot ug humid weather. Kining humid mo ni gitawag sa mga tiguang og humig, no, nga panahon. Kagahapon o hopefully di na ni karon. Basta mo na nga kagahapon mao kuno kana ang na-eksperyensya dinhi sumapa sa pag-asa Mactan. Unya sa malaking bahagi ng bansa napiktuhan kuno sa easterlies mao ni init nga hangin nga gikan sa dagat Pasipiko mo nang init ko ng panahon kagahapon. Pag-asa weather specialist Adzar Aurelio nagkanayon siyang daily weather update. Ang easterlies mo ni init nga hangin lagi gikan sa Pacific ug nakapiktar kini og dakong bahin sa nasod mo nang humig ang atuang panahon. So ang pag-asa wa kini mag-monitor o waay na monitor ng low pressure area, no? So sa Philippine Area of Responsibility. So murag hayahay ta dili eta kuyawan nga dunay laing panahon. Hinoon isolated rains
kining mga pagpanugdog, expect ya po rato sa Eastern, kining silangang bahin sa Luzon, labi na sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Quirino, o sa Bicol region. Okay? Marang init kay kagahapon. Unya, kining ugmang adlaw, traffic icons sa SRP. Kay ipasilaan sa Cebu City Transportation Office sa mga motorista nga grabing traffic sa Cebu South Coastal Road, CSCR. Human gatusan ka libo ka mga magtutuo ang ipaabot nga magtapok sa South Road Properties ug mga adlaw Nobyembre 30 alang sa selebrasyon sa paghari ni Jesus. May gitawag og Cristo Rey, no? Ang organizers sa relihiyosong kalihukan ingon na sa Nobyembre 28, datong Nobyembre 28 sa inyong gihapon, na sila naglaong nga kapin sa 200,000 ka mga tao ang magtapok sa maong dapit tungod sa duha ka tuig nga pahuway da sa pandemya. Wa marina to sa uluga for 2 years. Isip kabahin sa ilahang core values, ang organizers nga nangayo og kunong pahibaw, ang ulaing pagpahigayon ni niadtong 2019, ang kalihukan nagtigom og labing minus 200,000 ka mga tao. Ug karon tuiga ang organizers nagpaabot og dakong tumatambong alang sa maluho nga selebrasyon sa pagsimba. Mas daghan karon sumapa kaysa niadtong tuig nga 2019. Isip lakang na makatabang sa pagpaluhag sa lihok sa trapiko ang mga sakyanan, ang CCTO pagkatapong kapin sa 80 ka personnel diha sa Cebu South Circumferential Road na dugangan usab sa mga volunteer marshals. So, kung galing mo laing tuyo dito, ay nalamog adto dito sa SRP. Dito na pita yung agi diha. No? Kay Perting Rabia. Muna, ang tig-atyan ba ka nining Cristo Raycons? No, sir. Tomorrow also is a holiday man sad. So basig dili kaayo makaingon nga usual nga traffic ba ang tambong ang kanang mga dapita din ha. But of course, you know, there's a mall there. Ana po. So kuan lang, plan your mga trips tomorrow. A holiday sa diugma, no? Yes, holiday. Okay. So, ato sa nahibawan kon kining katong nasunugan sa Barangay Luok. Mga biktima kuno sa sunog sa Sitio Paradise. Dako-dako man sunugan dito sa Barangay Luok, Tacbayas, Mandaue. Niadto miaging Martes. Hayan mabalhin kuno sa transitory housing nga giplanuhan sa kagamhanan sa Dakbayan sa 4 ka hektarya nga luna at tubangan sa Cebu International Convention Center, CICC. Balik sa sila diha man to niya yung mga nagpuyog diha niya na ipapahawa karon murag butangan sa sila diha atol sa regular na sesyon sa nguniyang panglungsod sa Mandaue nitong Lunes. Si Manralaban John Edu Ibanez, Executive Secretary ni Mayor Jonas Cortez Ingon, nga ang pribadong kompanya nga nag-abang sa prime lot nagiparagiya sa syudad niingon anitugot yay sa syudad sa paggamit usa sa ilahang lugar. Hinoon si Ibanez niingon nga wa sila laing kabutangan na makatagana sa kapin nga kapin usa o 700 kapiktadong pamilya gikan sa Barangay Look ug mga 500 ka pamilya ang kasamtangang nagpuyo sa CICC. Napamadaya po nagpuyo diha. That's only transitory. Ibutang sila diha in preparation sa ilang 14,000 units
na socialized housing mato ni Banyas nga mahimutang sa sitio Maharlika sa barangay Tipolo. Aduna gid ay sila housing project na ubay-ubay ni, no? Ubay-ubay ning ilang housing project will accommodate 14,000 units. Wow. Igo na inaot pa ang isulad Subo na asa niya na kay nga to ramang naibawan kons andak pa yung Subo unahon na sad ang mga dagko usa, no? Naglipay sa bitaw ko mga dagkong establishmento may unahon pagguba tungod kay dili usa sila muguba nito mga gagmay nga mga bahay diya sa kilid sa kasapaan ng kasupak ni 3-meter easement kay wa pa sila kadad-an, wa pa sila kapapuy-an ining maong mga tao, wa sila relocation area. So kini mga dagko lang usa kay kana igo ba ng gubon ang mga hotels, mga buildings and so on and so forth. Kunya doon naman na sa kwarta aron sa pag-ayom-ayom sa mga nangaguba. Di ba, Cons? Yes, pero mo na yung gingon sir nga paspas ang Mandawi naot unta nga doon na say progress ang ato ang housing agi pang plano para sa Cebu City kay murag I don't know ha di pa mo koy figures no but murag mas daghan man diri pod ang nagkinahanglan kay naabay mga atong relocation sites nga nagpaabot pod og asa ka balhinan. Na doon na pati problema gyud dito sa mag-gold ko bagon na kon sa mga mountain barangays ba? Luoy kayo kay whether you like it or not kinahanglan sa mga sa dinhi yung downtown area kay mutumod sila ang mga produkto man dinhi ari ba mo trabaho ari ba diri mo eskwela kunya lisod ang mga kadalanan tungod kay nangaguba dito miagi unuan kurang goal nga unaon and adlok ko kabisa tudog ilang ayo-ayumon ka na nga simbako tingali mo abot sa lain katalagman tinga maurag apoy may tabo niya na nya mao na sad. Pero naabi ato sa una sir kay namdom ka adtong kondo nga gipagamit gaytong Mayor Tommy para sa mga estudyante sa mountain barangays nga ari mo eskwela sa ubos nindot unta to og napadayon or napunan pa ba to ba kay dako to siyang tabang ay para sa ato ang mga scholars. Yes, tinood na. I don't know og doon na may mga gagmay sa tawag ni katong itukod sa usa ka developer kay kana kung magtukur og building kon kinahanglan gud doon sa kay tukuron nga silbi building murag alang silbi murag socialized housing ba alang sa mga kabus in town din sa Kuwait Subo nga i-relocate adto sila dito kitahay ibutang isip ilahang relocation site pero pila raman to usa raman to akong ribaw duha ba na sila kabuok nya kinahanglan daghan makayo mobitan ang ningon sa Simato nga ang ilang unahon usa sa pagguba concentrate la sa sila ng mga dagko ng mga establishments kay kung ugaling ari sila kinagmay atong mga ilang gipangguba kaniadto wa pa man sila kapabalhinan wa pa man sila relocation site na I don't know when they can find a relocation site pero napamantingali mga dapit din ko nga kapuy-ano ang kadaghanan ko nga itong mahibawan ito man ni Datadus Konsolasyon kay di naman sa nimo suguti nga sila datong panimoderis mga mountain barangays kay with the situation karon sa mountain barangays di na sa sugot nga dito papuya muna nga mas dakong problema imbis nga murag mo uminto data kay mulagi na Singapore like magkaut-ut naman hinoon imbis nga magka-moderno ba anyway kung maura ba na damgog yun yung Mayor Mike and we wish him well niya di na sa iyahang kwan ako man siyang abot gikan Singapore cons unya iyang gidaig na maikuno trabaho ang mga naa sa city's garbage collection and disposal division apan si Mayor Mike Rama gustong ang gobyerno
mubutang gyud og sistema aron sa pag-aumento sa solid waste management. Garbage and Disposal Division o kaning uban nagtrabaho way undang kanus amang yun ni sila mangundang nga dili sila manglabay og mga basura. Well, di magina maundang kay sige magina gilabay magina basura. Sirama nagkanayon nga nagkinahanglan nga manlingkod kini sila aron ilang masabutan kung unsay maayong solusyon niini. Kinahanglan lingkuran ni nato aron dapat makaibaw ta unsay atong buhaton dili magsigig picture din picture diri picture dito wa na lang undang sige na lang ta pahulig ta sige panghinlo pasabot wa pata kaabot sa usa ka sistema. With a system in place, the city personnel will no longer have to look for hotspots anymore. Kini hotspot mo ni term nga gigamit sa city government sa dapit din ilabay ang basura, ibutang ang basura dito, unya kining murag imo ang collection area, no? At rin ibutang, unya collection nun sa dayon. You have to put in place so that all of these should not anymore be continuing every day. Magsigitag pangitag hotspot. So muna, yung ipaibaw si Councilor Joel Garganera, Philip Zapra, ug ang uban nga mga sakop sa City Council sa pagtan-aw ning pagita sad og mga kining mga fines sa violators in line with people's garbage disposal. Kinahanglan umintuhan ko no. Umintuhan ang multa sa mga mo violate ining anti-littering. Pero If it takes to raise the fine, then let's have the fine raised. Algrahon daan, wa na'y rason kay naanay sistema. Put in place in every sitio, dili kay every barangay. Mo na akong focus on how to improve solid waste management. Suma ni Rama. So patasan ang multa. Karon na ba ko nanay mga nang reklamo nga mga negosyante o mga tao nga pila man gyud kuno ang iuminto sa buhis kay mura magdagko na kaayo ang uminto sa buhis with a budget karon sa syudad mura umintuhan man kuno ang buhis o timugan ang mga konsyal ingon nga pila man gyud ka mo iuminto kay lang ilang mga una-una naman ang tingani ilang matik-matik mura magtaas kayo. Anyway, inaot pandili kay sumapa sa ako nabasahan sa usa ka editorial nga hinay-hinay ayog ipamugos pag-ayo ng Singapore tungod kay manugaling muna lang na ang ginungdan patasan pa kay buhis hinay-hinay lang kuno sa balik tarong taon-taon Gons? Yes, man sa pipila ka pahinamdom, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa maayong buntag Pinoy. May reklamo si Mayor Mike Rama kay murag gidudahan nga murag iyang iwari-wari ang kwarta sa gobyerno hindi yan suroy-suroy. Ingon siya, wa ko gamit ang kwarta City Hall sa iyang pag-adto rito Singapore. Iyang gida ang iyang pamilya o ang uban niyang mga workforce ko no, iyang gida. Ato ba siya ay gasto ni tanan. Si Rama, na ibalik na City Hall na kanayon, awa siya mga anungan, at una ko rin pipila ka mga tao, apil ng mga sakot sa media, na may akusar kaniya na may gamit sa government funds. He flatly denied it. Wa siya lamasayod silang ibuhat. Pasailua sila, why kwarta sa city government ang akong pag-adto sa Singapore. Not a single centavo from the government, suma ni Rama. The mayor disclosed that even his wife, First Lady Malu Rama, could not help but even comment
that she thought that they were on vacation, yet they were doing some work without charging it to the city's coffers. Ang katigayunan, dili na makapabuhi. Pero ang serbisyo ang i-offer ninyo, ikaw dili makalimtan sa mga tao na pirmi mahinumdum ka nimo, bisan patay ka na, matun na Rama. Si Rama nagkanayon, nga niyang biyahe sa Singapore is for Cebu City. Kaya he is making it as an inspiration in the city's own transformation. Samtang dito ko sa Singapore, ang mayor nagkanayon, nga may bisita siya sa Philippine Embassy, ug doon na siya ay enterprise meeting under the Ministry of Singapore for the businesses, the country's Housing Development Board, the Land Transportation Authority, National Parks Board, ug National Water Agency. Kung dili karon kanus apaman, kung di kita kinsaman. Okay. Wa siya magamit ng kwarta sa gobyerno. Okay. Arita mga higala sa doon kay kasulti na to kon. Di gina malikayan, sir. I'm sure nga naanad na sad siya na because in politics ingon ana man gyud na good, whatever you do di gyud na mahimo nga dili gyud na lain og sabot sa uban. Samot na ron, sir, nga nay social media unya makit-an lang kadiya mag-post ka, nilarga ka aning usa ka lugar sa gimuha pa siguro ng personal nga kwarta, di gyud na malikayan nga dudahan ka. So kutubs mahimo mo na giingon nga part na siya kung ang uban mo ingon nga ang official travel is part of the perks of the position. Kini pong personal travel being misconstrued as using government funds, part sad na sa hazards of the position. So, Merry Christmas, Mayor. I hope you had fun in Singapore, no? Nindot na kay nabi na siya gamay nga bata pa. Yes. Nindot. I haven't been to Singapore for a long time. Siguro mamayang ibisita pag-usap dito. Feeling na ko adto ka mag-layover after Korea. Murag kuan ka Korea to Singapore, unya Singapore to Philippines. Enjoy. Ay, naranas ato ang mga anak ko kay amahan naman taon ta. Di ay dokumento kon sa US government. Ako mo ginagibalik-balik pirmigod nga di ko matuoy nga dunay automatic nga mo retaliate din ng Amerika o panalitag. Dunay gubat tungod sa West Philippine Sea. Darakon say, the big reason why we cannot believe Vice President Kamala Harris's assurances of our nation's military support in our territorial disputes in the South China Sea is that the U.S. doctrine on this issue has long been settled, undocumented. It does not recognize the Philippines and the three other nations' territorial nor maritime claims in the Spratlys. It therefore cannot intervene in these disputes if an armed conflict breaks out there. Wa man nila ilhakon. Wala nila ilha ng dapita diha ng ilugan nato, Vietnam, Taiwan, China. There is no evidence, no documentation that this U.S. policy has been changed. Harris and other American officials simply make it appear that it has changed. Harris speaks with a forked tongue. It was President Ferdinand E. Marcos, amahan ni Bongbong, the current president's father, who demanded that the Americans give him a clear written statement on this issue way back in 1976. As reported in the 1976 document, Memorandum from the President's Assistant for National Security Affairs, C. Scowcroft, to President Ford, declassified by the U.S. State Department. Paul Scowcroft
the Presidential Assistance for National Security told then President Gerald Ford. Muli ang gisulti, President Marcos was asked for a clear written statement of whether we, the U.S., will respond under the Mutual Defense Treaty if his forces were attacked while operating in the Reed Bank in the Spratlys. Marcos made clear that a formal answer on this question must precede any further progress on the base negotiations. Marcos. By negotiations, Scowcroft was referring to the talks between the U.S. and the Philippines in November 1976 to change the terms sa military bases agreement. Next to Marcos' demand for a $2 billion rent for the next 5 years. The other big obstacle to a new agreement was his resistance on a declared U.S. commitment to defend Philippine forces in the areas in South China Sea that the nation as well as China, Vietnam, and Taiwan claimed. Marcos had then just authorized a private consortium of Swedish and Filipino companies to enrich the American oil company Amoco at a minor stake to explore for gas and oil in Reed Bank, the northeastern corner of the Spratlys. This is the same Reed Bank where a vessel of the First Pacific Enrique Razon Partnership attempted to survey for natural gas reserves in 2011. The vessel was blocked and shooed away by Chinese civilian government vessels, triggering President Aquino's third belligerent stance against China. Marcos' troops had occupied 8 islands in the Spratlys from 1970 to 1971, which were intended to be military bases to defend the consortium's exploration of Reed Bank, which was totally submerged and therefore could not have bases. China and Vietnam vociferously opposed the occupation, claiming these areas were part of the sovereign territory, but could not do. Sa lakto ng pagkasulti ko, kining istoryaha, ningon ng Amerika na way labot miana kanang away-away ninyo diha sa Spratlys, away-away ninyo diha sa West Philippine Sea. Wa na ilabot sa ato Mutual Defense Agreement. In the first place, wa pa may tag-iya diha. Nag-away pa man ang nag-ilog pa Taiwan, Vietnam, Pilipinas, apil pa ganing dihang Malaysia. Muna nga China. Yun, Amerikano dili oy. Di may magapil-apil na ng conflict there sa Spratlys. Unya, muning kanang sigig balik-balik pa nga o atakihon ang Pilipinas sa bisan kinsang power labi na ang China naami dayon amo dayon nga tabangan ang Pilipinas. Asa man ang mabasa nga kini secret document nga ilang nga ilang abli na. Mao naman ni ginasuwat nga wa sila dili sila mag-apil-apil kung say away diha. Ang ilaha nga kinahanglan nga magsabot lang sa ang China o ginsay kontra sa Pilipinas, magsabot yung dili lang mag-away. Muna nga sahay ba? Magkato mas maro mo to si Konkos, mas maro mo to papa ni Bungbong. Gusto niya nga muabang ng Amerika sa ilang pagbutang sa American bases niyo $2 billion a year. Gunya dili kay kanara ipaklaro niya kung written yun ipasuwat niya sa Amerika nga kaniadto si Gerald Ford mo presidente, ipasuwat niya ang commitment nga kung ugaling atakihon o makakitag away ang Pilipinas dito sa West Philippine Sea.
nga mutambayayong ug mupaliyo ka nato ang Amerika. Wa, oy. Wa. Kuan lang ko, gilinggaw-linggaw lang. Gilinggaw-linggaw lang ang Amerika, ang Pilipinas, Amerika. Antod karon. Muna nga murag ambiguous kayo mga ikala. Ang stand sa Amerika may tungod dining maong dapit, dining maong issue. Oh, pero ato I think imo nang nahisgutan ka ni adto sir nga it's not that easy and it's not that simple. Dili ni siya kanang mga bata nga nagduwa sa playground niya pag human nag-away, nagpatawag sa mama ug sa pikas mama, unya magbugno dayon ang mga mama kay nganong gilabtan akong anak. It's not as easy as that ba. Daghan siya og mga intricate siya nga sitwasyon in the sense nga daghan sad ang pwedeng maapektuhan. Maunang it's not as easy as that to call on superpowers, huge nations and allies to take our side. Kay daghan sad og mahimong epekto nila whatever move that they make. Mo lagi pero ang nakakuha na ni Kions kay every American who comes here mo na isaad basta binuangan mo diha sa kuan West Philippine Sea. Yes. Amo na yung panon. Si Blinken, the United States Secretary of State. I think including the President himself, si Joe Biden, ug karon pag-ari diri si kuan gyud didto gyud sa Palawan ni announce si Vice President Kamala Harris. Yeah. Dagko kayo ng mga tingog, ang mga ngilngig kayong mga tao niya. Tuo, sa tao na kayo sa may dilip tuo, eh. Di kang tuo ka ng mga tuhana, kang mga ngilngig, na. Tuo ganita ng mga congressman lang pipitsugin, kanapang mga ngilngig kayo. Vice, second most powerful person in the most powerful nation in the world. Di kang tuo. Pero mo lagi na. Uto na sa istorya dia. Pero mas mayan lang ang tag-wasan. Kaya ron, isa ta magsalig. Mo sa problema. Ang problema sir, magsalig na lang sad ba? Kaya balik ta. Di bigid kay ta capable og mga unsa nato mga mugna-mugna. Mo bitaw ni ana ta sa una unsaon ta na luthangon ta na kay og luthang na ano daghang kawayan diri mga papel nga karaan pero ang mga gamit in town sa ubang mga nasod mga high-tech na in town kayo moingon pa lang noon kag makapildi gubat ning social media kini mag heart like kanang TikTok kana siguro makaingon ta kay mo binamingon ang Pilipinas usa sa pinakagrabing mo gamit og social media niya hindi na makapildi gubat saon pa na Pinoda wala nga sagdat lang na ginoon na mahibaw diyan dapita ang kiniwang K-12 cons I think we still have time ang Department of Education sumapa kinahanglang mo refocus on reading and mathematics reading or arithmetic to address studies that show primary graders are poorest in these subjects. Pwede magagmaya na ito kung kuha nining reading o yun man sa mathematics. Doon na may mga survey ipanghimo na nikon. Gani si Gatchalian, Senator Sherwin Gatchalian, nagkanayon, siya may Chairman's Committee on Basic Education. Nga kinahanglan mo baliktan ining basic tools of learning. Back to basics tayo. Atong tudluan kung saan pagbasa, tudluan nato parte og kwenta kini atong mga estudyante. Kay kanang mga unnecessary subjects niya kadaghan kayo, munang daghan kay libro na ato lang tangtangon. Students are out of focus because of too many subjects. Ang study in 2018 of the Program of International Student Assessment involving 15-year-old students in 79 countries, ranked the Philippines last
sa 79 ka mga nasod kung katapusan ta sa reading. Unya second to the last sa science and mathematics. Grabe yan na. Ilupigon ta ng mga Nigeria diya. Ang trends in international mathematics and sciences study in 2019, meanwhile, nagpakita ng Philippines fifth graders katapusan sa mathematics ug sa science study among 58 countries. Munang sigat sila mi file resolution that aims to study amendments to Republic Act 10533 or the Enhanced Basic Education Act of 2013 or K-12 law. Ang pagpatuman sa education reform as critical as the K-12 law must be sustained to fully attain the benefit, but not without addressing these pressing issues that could compromise the effectiveness of the program and pose as stumbling blocks in providing quality education and achieving global competitiveness. Yang ni-admitter siya na ang limited funding will be hard to build more classrooms, which will need at least 430 billion pesos or more than half of the Department of Education's 2023 budget. Pila budget sa 2023 sa DepEd, 623 billion. Kinahanglan patag 430 billion aron pagpuno og dugang classrooms. Of the requested 430 billion pesos for building classrooms, 30 billion ray di aprubahan. Ang 400 billion may balanse. Gatchalian also defended the confidential and intelligence fund of DepEd, which was slashed from 150 million to 30 million, saying they created an oversight committee to ensure that the budget will be properly used. Saan mo guna ang DepEd gubang ahensya sa gobyerno ko ma-avail nining CIF kung kining intelligence fund, kinahanglan mo submit sa ilang spending report sa Office of the President, sa Congress ug sa Commission on Audit. Siya nagkanayon na gamito ni ang intelligence fund in monitoring school-based crimes such as child abuses, trafficking, and bullying, as law enforcement agencies cannot always monitor the estimated 60,000 institutions and about 23 million learners. Tiyan mo na kung slash na kada survey, reading, mathematics, of 58 countries. May marabag. Abi ko na ito, ngilingig kita kay, ngilingig kayo ng Pilipinas, ngilingig kayo ng English. Dili sa tanan, oy, in fairness. Cebu, yes, makapasalig ta. Medyo kuan-kuan. Medyo binta-binta. Mo na isulti ko nga. Karahan ko kasi naman Pilipinas, kaya mga tao ko nung in English yun. Well, butang talaga may in English, pero ang gihimog study ni, ang reading man, di man ang in English. Tinood bitaw, kanang grabe gyud ba, pagkuan. Kanang maluit magunahuna ba sa future sa atong mga future generations. Could that possibly be the reason, sir, you think ngano sang daghan na kayong madani og fake news? Madani og fake news. Di ko kaya klaro kon. Fake news, sir, kanang mga fake news posible bakang maunay usas hinungdan nganong daghag mada? Tingali, anak gina. Sahay maka ambot lang sahay magod kini atong bang ato ang atong education ba labi na gyud sa private and very sorry no, pero murag lip service lang kon, basta lang gud maka kon doon na lang masulti ang maestra. I mean, I'm ever sorry, not all pero na ay mga yun ana
munang taraghanan kons, bahala nagmahal. I am not discriminating against other schools. But bahala nagmaya hamal parang sinuntan Ateneo, sa parang uban diha mga mahal nga mga tulungan. At ilan na lang iutong na lang kons, iutong na lang para mo eskwela dito ang ilang anak kay bisan tulog dako kay sila bayranan kada semester, but at least sigurado ka na ini-graduate si mong anak na agyog ang tiguhan mag-inilugay kon ang mo-offer og trabaho. Tinood. Take it from me. Paningkamutan na lang yun. Maunang bahala na lang. Ningkamot ang mga ginikanan. Kay aron lang yun ma-ensure nga arang-arang og kaugmaon ng mga anak. Yes. Tinood na. Pero may lagi in taon og maka-afford. Mao. Sa usawag paninguha og dili gyud in town. May scholar. Pero muna nga kadaghanan, it's not because gusto ka nga pasikat ka kay class kay eskwelahan sa mga anak. No. It is for the future of your child. True. Ay mong giagwanta pagpa-eskwela diha in spite of the fact nga naaman ito'y barato-barato dire. Mahimo man imo giadto sa ubang private schools nga barato-barato. But imo yung gihuna-huna nga anhalang yun diha. Kay, mao lagi na. Pero ini-graduate siya gon. Ini-graduate. Dili kay napura kons ka mga corporation kons. Ang magpanikad og kuha, sir. Their offer. Sila mo offer og trabaho, dili na ikaw mangitag trabaho. Correct. So, muna nakanindot pa. That means because maayo na ang imong training. So, does it follow nga kinahanglan gyud o dako na itong sweldo ang mga maestra aron nga ang mga bata makatpon sa tarong or unsa gyud kay kuwang kon. Pero kung imong naon sir ba, dako na may nabiyag sweldo atong mga maestra ron sa mga pampublikong tunghaan. Ang mga taga-private schools, mga malhin na government public school, tuwad ka nag-course public school. Yes. I don't know, unsa yung problema ba? But it really, I am a product of a public school. Abiliana ko kon sa high school. Tariha nga kami sa Abiliana, mga ngilngig ba itong mga tao, ang mga ngilngig yung mga politiko, diha man mag-high school sa Abiliana. But after a while, sa diha nga murag, dako na ko, tibuong naman ko ang standard sa Abiliana, murag mag-iuspos. Nga, I'm very sorry, but you cannot, you know, ang na-estudyante nga maglisod gani o suwat o usa ka sentence na correct English. I mean, you know, what happened? Na dagko magsweldo. Mura nga tinuod, ako yun ko kang gatsalyan na study ko rin pag-ayo ng ato educational system. Because kining atong educational system, balik ta na itong, ang uban rasad, balik ta na itong sa tukos katong right manner, good manners and right conduct. Okay na balik ta diha. But ato sang tarungon nga kantigo mo basa, kantigo og arithmetic, kantigo basta yun yan na ba kanang mga basics kayo, back to basics. Wala man tayo panahon ko. Nato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang impulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Ngayon, ang atong pagpili og leader sa atong katilingban, dili pinagi sa pagdawat og kwarta, kundi sa pagampo. Dili
kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 nagingon. Kaya ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Kung ikaw mudawat o kwarta bayad sa imong pagbutar sa usa ka kandidato, imong gibaligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag kanato og pagpili sa maayong kandidato nga gituwa natong mangulo alang sa maayong paglambok. Mo nga dili gayon maayo ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa kandidato. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani sa balaang kasulatan, kita gisugo man nga iampo usab ang atong mga leader sa ilang paglingkod sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2:1 nga sa 2 nagingon, busa o hagon ko kamo. Una sa tanan nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyo po o mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao. Alang sa mga hari o sa tanang nagmando. Aron makabaton kita mahusay o malinawon kinabuhi. Diyos nun o subay sa bayong pamatasan. Maigsoon mo kini ang pulong nga maghatag kanatong giyas sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among ituboy kanimo ang among mga leader. Himuang ang ilang mga kasing-kasing magtinguha lamang sa pagtuman sa imong kabubuton. Panalipti sila sa mga lingla sa yawa o himuang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much. Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Miss Joanne, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Diri sa studio si Jenny, o Direct Jenny, ug si Ferdy. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de Los Santos Rabacal. Hello sa buong may buntag Pinoy. God bless. Bye.